Unsa man gyud ang kabubut-on sa Ginoo para nato? Unsa man kahibalo nga kana nga sign kanang tinuod nga ang Ginoo gusto siya nga akong buhaton kay ani or ana? Importante kaayo ni nga question, labi na para sa mga tao nga mag-discern sa ilang vocation, right? Nga kung gusto sila magmadre or magpari or mag-married life or single life or kana. Unya kabalo ko nga usahay kanang grabe jud tag anxious about sa kani nga question. No, we think nga kanang unsa man yun, what does God want me to do, pero wala pa ko sign nya unsa man ana ba, we overthink so much this question. Karong adlaw mao ni ang kapistahan sa Annunciation of the Lord to Mary. Si Mama Mary nagpakita siya nato nga ang tinuod nga kapabuton sa Ginoo para kanatong tanan bisan kinsa is that we receive Jesus in our life. Usahay ang atong focus basta maghiskot kita bahin sa kanang kabubuton sa Ginoo is unsay akong dapat buhaton, unsay akong dapat pilion and ana. But actually ang atong first question dapat naa ba si Jesus sa akong life? Naningkamot ko aron makaduol ko ni Jesus? Usahay, grabe jud tag mangayo og mga signs coming from God nga unsay dapat buhaton, pero unfortunately dili kita mag-pray, dili kita mo spend og time with God. Ang first and most important, ang pinaka-importante nga will ni God para nimo karon sa imong kinabuhi is you are close to Jesus through prayer and through a holy life. Pero kani siya ang twist, guys. If ever, duol mo ni Jesus, if ever kanang you are trying to be holy, ang inyong kasing-kasing surely will be able to recognize nga unsa gyud ang kabubuton sa Ginoo para nimo. Meaning that ang imong mga desire ma-align sa unsay mga desire ni God. Basta duol mo ni Jesus, this means that you are actually happy. Ang kanang tinuod nga kalipay makasulod sa inyong kasing-kasing, ang tinuod nga kalinaw. Anya diha sa kalipay ug diha sa kalinaw, you can make the right choice. Kasagaran ang Ginoo dili siya magpakita jud nga unsay iyang kabubuton through, let's say, mga very clear mga signs. It's possible pero that's not the normal way, no? Ang normal way is kita mo duol kaniya pinaagi sa prayer ug sa atong mga maayong buluhaton. And then little by little we discern nga kana gyud ang akong gusto, kana nga vocation, kana nga choice, that's where I feel kanang ang pinaka happy, ang pinaka peaceful. Dili lang ang mga pari nga duol sa Ginoo pero kitang tanan, especially ikaw today.